Ano, nagpila lagi. Ay, dahil galimawan. Dahil galimawan na sa City Hall. Wala traffic kayo. Unsa? Ah, arong di ay? Mo di ay, napila lagi sila. Ah, ay. Ya, di di lagi sila nagpula ko mapila pa. Sikapon bro. Ay, dili ticket. Napila po ng ticket. Ang ticket? Ginoo. Oh, abi na ko libre ha. Ay, mali napila di. Ay. Kamatay. Hala kataas. Oh, 130 na rin. Ang yung 20. Kasi kanina to, 150. At ano sila, bata naman po ni bahala na. Umaba na. Oh. Sa dapat kita sa ilikan, no? Oh, 130. Oh, dapat bisa pa 100 na lang. Ngiti ko na katao. Oh. Wala. Kaginay ba? Oh. Masa pa ni oras sa sila mapuan, mahuma pa makasulot.